Hello gagayam at timanan tigayam yo Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras iti tunggal maysak. Kumusta kayo manan? Welcome kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan nga intay drama ita kat manipod ka ni Kabsat Masa. Saan na pud nanagan? Ngam sakbay ti amin makablawa mapay da Milka Fajardo dita Bagabag Nueva Vizcaya. Glenda Natividad dita Nueva Ecija. Ken Imelda Velasquez dita Riyadh, Saudi Arabia. Kasi man di ko na ni Kabsat Masa, dear man ng biyanang, may sa ako na senior citizen. Kaya't iti nabaluak, inalanak, ti kakaiso ng anak ko iti balayda, tamasyan kanyak ngag may sa iti kalkalapaw mi iti daydi asawak. At daydi nagbali na katulong dakat masurunak launay. Kaya't na niya ti pakasurunak, isutinak isalaysay. Ben lakay, mangrugi akon nga trabaho inton umay alawas. Nakasaritam ka din ni nanang, nga isupay laang ti mga awir iti anak ta. Wen, ngam kasladyak maitalag ti anak ta kininanang. Amangan numabaybayan na ni Balong. Ha? Amo matan ti style ni nanang. Awan anusan na iti ubing. Nupagaw awirin ta, kanayon na ama iturugan ti awir na. Kat, kasano nga rod? Asino nga iti pagbalinan ta ayaya ti anak ta? Saan mat ngamin ama panawan ni nanang ko ni tatang, tamasaksakit ti amak. Agsapol talaan ni tagbalin ayaya ti anak ta, abi. Kabut-butang samot ti mga ala iti saan ta nga am-am mo. Adda irik-rekomenda idi tay kasensin ko. Kabsat kano ti babaunan da. Nasisingpot da kano agkakabsat. Ay kat mayat nga rod ano kasta? Di namot siguro basta irekomenda day jay, no saan anasingpot, bakit? Nay, kitain nyo ti alalaan nyo akatulong yo Tamangan no agtatakaw. Wano saan, amangan no napintas kan ubeng. Amangan no gargaryan na ka, Ben. Am-am mo dya katrabahuak ti alaan may nanang. Nasingpot ka no. Ngata, amangan no agin sisingpot mat. Ay narigatan. Ado ti mang limlimo itan apanawan. Kunam no nasingpot, ngam saan gayam. Di damot siguro irekomenda day jay no saan anasingpot, nanang. Jak kayat ti sarampiang kanchis mo sa ababaw nun. Iso akitain nyo basit, Ben? O nanang, di kayo madanagan. Siyak ti makamaw. Ay niya ako lordeta in cutex mo, abi. Jak man amo no anya akulay dayto Kasla naglaok mo't agray kan violet. Mayat mat, saan na makasisirap? Makauma mo't ti red a cutex. Ay kasla kayat kumot ti kasta akulay Kat agpa-cutex kayo iti kastoy ananang. Ay wan man tanay, umat at idugmanon dagito'y kukok. Kan pasukatak to'y cutex ko. Ay, nauma akon iti red. Ay, dayta kulay ti buok mo nga'y. Anya dayta, ash blonde ka numot nanang. Ay, kayat kumatlaang dayta abi. Mangpapudaw, ken mangpaubing. Agpakulurak man mo iti kasta. Ay, katuan ananang. Nanang, iso ni Kikay, ti agbalin ayayan ni Balong. Ha? Naimbag nga oras yun, nana. Balasang ka, wano? Balasa nga kidi namin sa nakalman, nana. Oy, seryoso ak ngagdamdamag. Sanak amakirin rin nabakan ka. Katwan mat, nana. Tay di kalman la sinong batak jagar aram kanyak. Isong adan boyfriend ko. Balasang kalata tadi ka pa'y mo't nakikalay sa piloso po. Ha? Ala, gusto dito nanang. Damo yung pala tinagam-am mo. Ngam kasla di kay mo't agkaalaan. No siyak nasingpetak manong. Awang problema kanyak. Man nakaawatak pa Sapay kumaata saan ka lang agin sisingpot, Kikay. Apay, di yung kayat ni Kikay nga agbalin akadwa dito'y balay, nanang? Nadagsan tirik na kunkwan. Kasla saan ang mapagtalkan. Sa apay mo, madlaw mo't anasingpot, kun napartak ti gargaraw na. Tiyak kursonada. Madlaw nga dam ampang na. Kita umot jay style na. Nakamanicure, pedicure, kundi alahas. Di kolor pa'y tibok na. Kun madlaw a pinapuskol na jay kiday na.
Kanjay kurimatmat na, pinanayunan na. Kan naka-make up pa'y, nagdadakkel pa'y jay aritos na. Kadbayaan nyo Kasta nga rudti kayat na. At dakat katulong akastan, nakasusosyal. Di yun pakibiyangan day tananang. Tasaan mo't aparit day takit. Nakairwaman na siguro ti kasta Iso adi yun pakibiyangan day ta. Tinapatag. Aramidon na, di trabaho na. Naimbag nga oras mo, abalayan. Umayak ban? Nay, sumrag ka abalayan tunyo. At dadaabi abalayan. Ay awan, napanda nagtrabaho nga agasawa. Ay, ano kasta ng rugeng agtrabaho na abe? Nabalayan. Nana, manuti lutok ngayon na poy. Ay kat makaamu ka Amin mo't lakit din, damagam kanyak mo. Ay, sige nga Rod. Sorry, Nana. Abalayan. Sino rin dyan? Kanakam? Ay, awan lat ka anakak nga ampang abalayan. Ha? Sino nga rin dyan? Yaya ti apo ko ta. Nangalada iti yaya ni Balong, tagtrabaho kat nga ruden ni Abe. Di nan masango ti mga sikaso iti anak da. Maasyan damot kanya, tabaketak kanaon. Nakapsuta kon nga agaw awir. Kastaya. Mangan kanton dito'y abalayan, tapaglutwak ni Kikay itinaimas asidaan tayo. Ay katuwa na. Tapangururayak ni Abe. Tada ibagakin ko na, abalayan. Nakaluto kan, Kikay. Nana. Agao ka nga ruden, tamangan tayon. Ngamin ka man pa'y sukatan tabadom. Kas kalamang gargari iti kasta abadom. Ni, apay, anyat da kasi tibadok maya may. Agbado ka itinalawlaw. Saan akas taafited? Makitan ti sukog tapamagim. Kastoy nga rotista ito abado. Kan saan na ka na iruam nga agbado itinalawlaw, Nana. No adda bisita, yad addam mo ti agbadbado iti kasta. Apay, agpapaaram ka kini abalayan ko. Ala ni Nana. Tila ibagbaga na mo. Saan mo't Di ka naglibak. Pati jay lakay akaruba. Madlaw ngagpapapansin ka. Saan mo't Nana? Alakit din, ingka agsukatan. Agpantalon ka man. Saan akas taafited lang aruden tabadom. Naka-short pan ka pa'y. Nagalas akit kitaan. Imbes ang mga lakayo iti babaunan niyaw. Apay nun nila ang abalayan ti pagawawiran niyaw. Ta isupay ti panangdan niyaw. Ay natatang, di mi maitalik ni Balongkin ni Nanang. Takas na awan pakibyangan na iti apo ko na nukwa. Kasurun nan tupay no naariwawan ni Balong. Kano agsangit, kapungtot na. Gamot lang amin sarmeng tig-iggaman na. Awan lakit agsarmeng. Jay kiday na tisang kakuting-ting na. Kandagi jay kukuko na. Adda ngamin mama at jay abalayan nyo, tatang. Imbes a makitinulong kada kayo, ta makipagnanaidla kada kayo, ngam saan ta padagsinsama dito. Ala, baybayan yun, tatang. Uray ko mano pensyonada, tapno makatulong mat iti magastos. Ngam ultimon samat lipstick kan pulbos na, kat dumawat pala iti anak na. Kat anya pa'y ngay, wun sapay nagastos ti pagpapintas. Kanayon ti pa-facial na. Ibagam ija asawam tadi na is-spoil dan ja inana. Amo na daytan, tatang. Iso na laang tano saan na ang mapagbigyan ni Nanang agpupudot. Anyan? Napuskol nga rod ma, ti panagrup-rupa na Ala, baybay amon, tatang. Ta mga noad da makangag kada kayo. Nana, balasang pa'y jibabaunan niyaw. Apay ay anardo. Ata no balasang ka, umay ko arman. Addan nobyo na. Gan apay aya anagadu kayo amang damdamag no balasang pay dayjay. Kat saan mo't anapintas. Napintas na. Nagsiksipay. Tanakamama at mo't. At dala ijay balay ngam nakaalahas. Uray, tabagbagay na nana. Sayang. Kunak na balasang pay. Taumay ko kumaarman. Awanon, addan nobyo na. Asawaan da pay kat sigurun iti mabiit.
Anyamot day ta nga style mo, Kikay. Adda ka dito'y balay. Ngam nagado aburluloy tabagim. Nairuama kun iti kastoy, nana. Sana nga na komportable na katadag ito'y. Uray ko manutunay dagita. Ay, una. 295, nana. Ang antoy daduma, intadag iti nagbalin nga amo kiti kalabas. Intadawan no tinakaw mo. Hoy, saan mo't Sana mga agtatakaw. Tuy rilok, intadjay maestra nga amo kiday. Tuy pulseras ko, intadjay nanang na. Tuy kwintas kanaritos ko, intadjay nurse nga amo kiday. Kan tuy singsing ko, intadjay pensyonada bakit nga amo kiday. Kan dagito na dumaburluloy ko, sagto to 95. Kanta buok mo, makasisirap. Nakaranranyag. Pakulay muntuman itinangisit tabuok mo. Diyak kayat nana. Mas romanyag nga mintirupak no kasto iti kolor ti buok ko. Kaslamot si kati amon iti kasta nga itsuraem. Apay, asino ti amo ka data? Siyak, wano si ka. Da kayo nana. No siyak, proud ak ngagbali na katulong. Kanapay bawal ayamot agsuot iti kakasto iti may sa katulong. Sa amat. Basta diyak kaya ti style mo, Kikay. Kita umat basit tane. Maarta pampayan ni Abi amanugang ko. Nasusosyal kamutan ngam iso. Kat iso ti amom. Da kami ti amom. Ngam napurpurma kamutan ngam da kami. Iso akita basit Kikay. Nanang, kuyugan nyo man ni Kikay amapan makitsenda. Tapno da kadwana. Katun ita ka din. O nanang, Sige nga ron, tayo nakagpulas. Nakarubata ko, Manong Ben. Mapana ko ni Di Palengkay? urayo mo ni nanang takadoon na ka. Agpulas labit. Kasta tilangam, amapan makitsenda, Kikay. Anyamot daytan, nakakalugong kapay iti payabyab. Nagpudo nga rumay jay ruwar, nana. Nakashades kapay. Palingke jay papananta, saan a beach. Ala, inkay kat agpulas nanang. Tamapan kayo. Aldawan. Oy, kumare Masa, kumusta ka? Ni, si kamot gayam day tapilang. Nagawid kamot gayaman manipod abroad. Ay, wen, umayak mo tagbakasyon, amare. Ay, nana, inamampay kumatang itimay si Ijay. Kansa ba? Sige. Ne, asino jay kadwam nga ay Mare Masa. Bus mo ka de? Amom? Amo asaha wumot, mare. Katulong mi day chay. Ay, ay, sorry, Mare. Kunak ano iso ti amom, ta napimpintas mo't kan nasusosyal ngamin nga musika. Ay, di ka masaksakitan, Mare. Amumatan ti style ko. Awan prenok ngagsao. Nagpintas mga minday dya babaunan yun. Nagtayag lang arudan, nagsiksipay. Nagputaw kan talaga adakkel a babae. Sa nalaing pa'y nga agdala. Ay, sige, mare, agsinata dito yun, tani. Adupay tigatangan mi. Ditakan, mare. Makitam, kat ibagbagadan asikati amok. Kat siyak ti babaunan. Gapo iti kasta pa nagkawkawas mo, Kikay. Ha? Good? Apay, basol ko nga raw, nana. Saan nagaputa babaon na nakakadagi si pambalayla ang tiba daw. Masapol mga agpurmaak nang runa ka kasta tinakay ruamak. Saan nakakomportable no nalusyangak. Wan, nga masubsobraam, Kikay. Limitarammet at ipanagpurmam. Di mo unay puskulan ti lipstick kan make-up mo. Kanya mabalin ko ngay nana, kasta nga rod mo ti panag-make-up ko. Di da kumamalapdan Pakaragsakak ti kasto nga raramidag. Amo yung mga mahilig nga ag-selfie. Isama sapol ang napintasa ka kanayaw. Jakamukan ka. Ikatin kansan akatulong mi. Ha? Di mo ikan kano ni Nanang, Kikay. Palabsumlatan ti anyaman nga ibagana. Ay, madamag ko man lang manang abe.
Adda ka di karbangan ni Nana Masa amang papanaw kanya. Dito'y balayaw. Da kami tinanghayarkan ka. Da kami timang susweldokan ka. Iso ada kami nga rod ti addaan karbangan amang papanaw kan ka. No bilang laeng kikay. Apay ngay nga ron akas dyan ni Nana Masa. Kasla kagurgura na ngamin. Nakadkadlaw. Pasensya amon ko nakmet. Panunutom latan apasat ti panagbakit na ti kasdeng aramidan na. Agul uli makaklaang manang abe. Tadyak kaya tatutupan ni Nana Masa. Tabakit ka nga rudan. Ngam adama rik na kamasakitan. Tanudadduman na labos mo ti panagsasauna. Kanayon nakpay apabainan. Ala, bayam ta ibagak to iti asawak. Takasarita na ni nanang. Ang mga no apaon nak numamuan na nagipulong ak manang. Saan? Da kamin to ti makaam mo iti dayta, kikay. Apay nga takas to'y. No siyak ti mangibado dito'y. Nagalas mo ti itsura. Ngam no ni kikay. Apay abagbagay na launay. Ngam siyak. Kaslaak laag tanggad nga anya. Pati dayto'y shades na. Bagbagay na launay dayto'y no isuot na. Ngam no siyak ti mangisuot. Kaslaak latuwato. Dayto'y launay bestida na. Bagbagay na dayto'y no isuot na. Kano ag make-up. Diyak met bagbagay tinapuskul a make-up. Kaslaak laburangen. Ay, anyamot nga mindagitay nga agasawan. Tadida pinilpili tinagbalin ang babaw nanda. Diyay kat napintas kan sosyal tinaladan. Mapagbidbiddutan dalaki nga ruden asyak ti babaw nun. Kat iso ti amo. Ay, just kick it de. Ne, nagpapukis kayo mat nanang. Kan nagpakulay kayo pa'y. Violet matiin koloryo di tabuok yo. Wen, kasapulan, tapno di da ibaga akatulong nga. Kat niki kay ti amo. Ha? Tagay saan ang maanawa iti kasday apa nagpurpurma na. Data ti kumama at abi. Di ta itulok ang napimpintas ni kikay ngam data. Masurunak na nasusosyal mo't di katulungan ngam dagiti amo na. Baybay anyulat ta ka din. Ta fashionista ni kikay nanang. At dakat babaunanan a fashionistan? Ni kikay nga ruod nanang. Ay, di yu pa'y lang amin sukatan. Tay padak abakit kumangamin ti inalayo akatulong. Awan met panggapuan mi amang papanaw nanang. Tanasing petmet ken nagagat. Narigat ti basta agpapanaw latan. Nga awan met gap-gapuna nanang. Ben lakay, nakitam tay jewelry box ta. Awan mo tandito eh. Ne, jak amo Jak nakita. Ay, sapay adda ijay dagiti relo. Kwentas kan sing-sing ta. Nangikabilam aya. Dito'y sigod apang hikab-kabilak Dito'y mat akanayon ti ayan na. Sa pulam amang ano na misplace mo lang. Italang mat nga damapukaw dito'y balay. Manipod na ngala kayo iti babaw nun. Ha? Ni, tanyat kaya ti asawan ngay nana. Siyak ti nagtakaw. Ta sino kumapay ti sabali. Kat si kamot la ti kabarbaro akadwami dito'y. Ni, di kay mabasag pabasol latan Anya tamok di tangay. Nabayaga kun nga katulong. Ngamjak pulos tinakawan dagiti nagbalin nga amok. Kabutang ko ti kasta nga aramid. Posto daytan. Nakita kun iti CCTV. No asino tinangala iti jewelry box. Ha? Ne, kunak man no nadadaal ti CCTV dito'y balayo, Ben. Nabayagan na repair nanang. Isungag kurkurrimanen. Anya? Ay, sige sir. Iparang yun, no? Asino tinagtakaw tan narigat ti mapapabasol. Nanang, sumurot kayo kanya kay Jessilyn. Ha? Ay, uwan, anak ko. Apay ana aramid yu tigas dyan, nanang. Inaka, ngamtakawan da kami. Sorry, anak ko. Ngamjak almanan day chay. Nakadulin. Kaya't ko lang amin ang mapabasol ni Kikay tapno papanawin yun.
Naturodakla na nga ramid, tati amok, nadadaal ti CCTV yo. Anya, Sorry anak ko, isublik mo't laang dayjay, kayat kula mapabasol ni Kikay. apay, anya launay ti kagura yo ayak hindi kikay. Katawan mo't ti madingar aramidon na kada kayo. Ilablabaan na kayo, pay. Ilutlutuan na kayo. Ngam kasta ti isubadyokin ko na. Sorry talaga anak ko, pakawanan dak ko ma. Awan intensyon ko amang takaw iti dayjay, isublik mo't laang. Anyat basol ni kikay kada kayo, kunak. Ay, kwa, awan mo't kit de. Ngam kasuron ko lang amin ti ibagbaga ti tattao. Asyak ka no ti aglanglang nga akatulong, kat ni Kikay ti amo. Numot ngamin agpurma, kasla mo. Day talaang ti rason, nanang. Naggrabaw arason. Kasla rason ti grade 1 ti kasta rason nyo. Ha? Bakit kayo, nanang? Enjoyin nyo kit di tinabat-bati apa nagbiagyo. San atila pa kariribukan nyo? Tauray anyat mapaspasamak. Talagaan na pintas ni Kikay, nga uray anyat ibadbado na. Napintas tulat ta. Anak ko. Nanang, jak kayatan ang maulit ti kasyang inaramid yo ha. Pangaasyo. Wan anak ko. Ikarik, katsuri ba naon? Sige, taalaak tuntay indulin ko a jewelry box. Nabay nanak iti husto iti daydagundaway kat kasla kayat konti pumanaw ngam awan matsabalya pagkamangak no diti anak kulaan. Natauhan nak iti dayda na pasamak isa manipod idinja kun ginura ti babaunan mikat. Idi di makalan dagiti apukok sanda na nangalay ti babaunan kat tultulungak latan ti manugang ko kadagiti trabaho iti unag ti balay. Ta pinagsardeng matan ta anak ko ti asawa na nga agtrabaho. Alakastan, tugayam mo, masa. Ala gagayam, ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyada! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama tugayam yo, Jenna Almoite. Dakkalayaman kada kayo amin, God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyada! Hello gagayam kapadasan ni Kabs at Kiko saan napod na nagantintay drama na imbag nga oras si amin. Nga makablawa mampay da Camila ken Cali Fermil from Edgar Fermil dita Spain ken Rogelio Jr. Sabater dita Europe. Kasliman ti kuna ni Kabs at Kiko. Dirma ng biyanang. Dua ti anak ko iso duamet ti abalayan ko. Ngam kaputan na bakbak ng timay sa nga abalayan ko, mas asid dagtirik na kankwana. Day taman nga rod ti pagtarayan ti istorya. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Tatang, kasangay ti apo ko yung intun bigat. Aghanda tayo. Ha? Katuwa na umay na ba na yan? Katwan ata apo ko damot jag birthday. Ay, mayat nga raw no kasta. Makita ko manan ni abalayan. Aday takay manan. Tilan tuman madawdawat yun kan ni mamang. Di kayla agbain. Oh, jakmut ag daw-dawat. Isumot ti voluntaryo amang mangtid iti kumporme kanya. Wan ata kanayon yung mga minapasagidan. Basta jak ag daw-dawat. Iso ti kusa amang mangtid kanya. Talaga akid di na singpod day di aktuga nga manak ko. Naparabor launay. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Ellen bagay. Mapantayo iji balay takasangay gayam ita di anak ti kabagis ko. Aywan, itaabulan ti kasangay di anak darona. Un nga ron. Ayabam ni nanang taumay-mayt. Imbag no kayat na, amangan numabain manan. Pagbainan na kumamay, katawan mo't sabsabali. Mabain kin ni tatang. Ayabam kit din. Agmay-may sa dito'y balay no saan nga umay. Ijay ton amang malam. Padasak nga ibaga ano kayat na, Lino. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Agbati haksan anak ko. Masaduta ka rumwar. Mapantay kit din. Italaang mat arumwar tayo. Intay makipangan nanang. Kababain samay. Ay na, kas kaila sabsabali. Damagan na kay tumanan ni ipagrunan. Mabitay lang arod Jak makapagbayag ijay.
Tamumot ti makagapo. Jak kaya ti makangkang agiti sarita. Amumot ti style ja katugangam. Isnabiro lang arudan, nalaing pa'y lang agpangag. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Adda kami, tatang. Nasaya at Mike. Tapno adda katulungan may. Tanay, adok ti mairuwar at araon. Agmano ang tatang. Ayan dagiti ubing ay. Adda da ijerwar tatang. Naimbag nga oras mo balayan, ada kami. Ay, wag. Amok nga adda kayo. Ta sa anak mo't abulsak. Ala, Lino. Aggunay kayo. Ala, agtugaw kayo dito yan, nanang. Ta siya akong ti mapantumulong. Tumulong akmatlino. Agtugaw kayo dito yan, nanang. Jak kayat diti uneg. Ijayak ruar nga agtugaw. Narigatan. Mangantay san tatang tani agururay ang dagiti tattao. Mabisindan. Kasano amangan tayo? Kat adda pa'y mo't kurang. Awan pa di katugangam ani abalayan Rohelia. Kat urayan isukat ti marurayan. Mabisinta yon. Sumarunon to amanganan Ay na, di ka lagbain. Kat na, dakkel titulong na itinaparte ababoy. Ada intin na asyir na. Urayin tayo takababain. Mabisinan dagiti tattao. Ay ano sanda? Apay, ada intulong daya para iti kasangay ti anak yaw. Umay dala makipangan. Iso nga ganos da nga aguray. No di da makaanos, di agawid dan. Anya? This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Apay di tay pay mangan, Helen. Madamdaman nanang. Taur-urayan da pwede may isang abalayan ni tatang. Ay, awan pay aya. Awan da pa'y nga ron. Ay, dayjay mga balayan na mo. Agkaraudi no adapasken. Isulat maururay. Manaktak iti panangan. Shh! Tangiwat yun nanang. Ni, addadansan. Lugan na dyan nagsardeng di tasango. Ay, salamat. Mangantay mo laengan. Ay na, abalayan Rohelia. Nasaya tandaan. Ay na, pasensya abalayan. Na-trapikak. Ayos lang, abalayan. Paimportante Oo, mo ay, dayta nga matangbalong abalayan kasumapay. na. Urayin na Ala, kalanta. agsagana kay Kitdin. Tamangantay itong nanang. Ay, Rona! Rumor kayo! Saan niya balayan? Mangantayaw! Anya nga'y abalayan. Panag-aawid din. Agawid kami. Ay, sige, abalayan. Kunak, ano, umyan kayo ita dito. Sa iliwan nyo pa ita apo ko tayo. Inton maminsanan, tane, adapay appointment ko, abalayan. Ay, kahit ala salamat na nakaumay ka, abalayan. Ay, wine. Adain lasin ko at take out mo, abalayan. Dahito man na Ay na, nangi-take out ka pa ilaang. Nanganak nga rudan. Kat kanam tumanan, ano mabisin ka, abalayan. Ay, ka-thank you nga rod, abalayan. Narigat mo't no pabainan ka. Malangarudan, patuloy kon abalayan. Thank you manan. Sige, abalayan. Ingat. Mapan kami matan, abalayan, tanay. Agririn dagiti apo ko ta. Katuwa na. Anya tayong supot mo ngay. Ay, jay sobrami ta ipakan ko man iti aso. Sayang met. Saan mo't kida sayang taado ta aso ditoy? Alang arod. Mapan kayo, numapan kayo. Ay! Abalayan, Rohelia! Mabitlag! Apay, abalayan. At dagayam di itid ko anatan kan protas! Mabitlang talag! Inton maminsan, didak man ngamin awis-awisen no ada okasyon ni balay da balayan, Helen. Ha? Apay ayan nanang. Jay katugang ama, madlaw nga da paborito na nga balayan. Gaputan na kurapay lada tao, kas jay matan titrato na. Gaputabak nang jay may isang abalayan na, ison ti kay kaya na. Ala, bay-bayan yun. Di yun pakibiyangan dayta. Basta nasaya at ipakita yung kadakwada. Awan problema. Ay, di mo mo tirik na ti mapapabainan, Helen. Makapasair mo't.
Dagitilatan apo ko yu ti panunutan nyo. Baybayan yun jay abalayan nyo, nanang. Basta no adamanin okasyon ni Jay Balayda, jak mapanain. Makapasurun ti Estel, ja katugangam. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Apay matakas di ti impakita yu Jay may isang abalayan nyo, tatang. Impakita nga. Inikan nyo iti take out ti katugangak. Ngam di katugangan ni Manong Lino, di yu inikan. Si sasango pa'y mangarod ni Nana Miling, idi intad yu di pa take out yu. Kat apay, adaya ambag na itinagastos para iti kasangay ti anak yaw. Kat awan mo. Kas pagyaman tayo mo't kinabalayan Rohelia tatunggal agbert di ti anak yaw. Kat adalat tamait itid na. Adaman maitid na no awan, rumbang laapatas ti trato yu kadakwada, tatang. Kat awan mo't madingar aramidak kinabalayan Mileng. Pampansinak mo. Wanangam na kami suot kayo, mano kasari tayo. No apay mo't ngamin aday jay ti pinili ni Manong mo akatugangan Nagado mo ti sa balay, ngam no apay nga isupay. Katapay, di katugangan nga ro ti pilyan na. Di asawaan na Basta, naimbag pa'y kating ka taamom ta nagpilay. Nalaing ka nagpili ti katugangan. Kaya't kulaunay nga abalayan ni Rohelia anak ko. Iso ating kyo, ta inikanak iti galanting nga abalayan. Saan ka tang agkursunada ni tatangkin ni katugangam, Rona? Anya? Nga ta. Apay atunggal agkita da. Kat kas taunay apa na nga si kaso na kinkwana. Tila mait-itid na. Diyak mo Napintas mo ngamin ni mamang. Kas lagpasugnudak nga ron na duma. Tamakit-kitak ti trato ni tatang kadag iti duwa nga abalayan na. Bayas ti trato na. Nalapas pasin siya amlatan ni tatang Manong. Sana bale, binagbaga akon. Ipagpaga po na kanulaang iti mait-itid ni mamang kankwana. Talaga akit di adi na kayat ti pamilya na bakit korona. Idi pa ila nadlaw ko da ita. Santo pa naragsak idi kasarmikin ni ipag mo. Ay, nala, baybay amon da ita. Di mo ikan kano ni tatang. Masakitan ka laeng, Manong. Nagrigat lakit ti maikamang iti nakurapayan aya. Naimpagkin ka tabak nang tinakaikamangam. Iso akay ket ni tatang ida. Saan mo't siguro akasta, Manong? Ala, di mo ikan kano ni tatang. Rona, ada kwartam dita. Awan, di pa nga mi nagsweldo dyan manugang yo. Ada kwartak dito ang paggatang ko itigatas kan diaper ni baby. Ay, kunak no ada. Pangusaran nyo iti kwarta iya. Ada ngamin in-order ko a parcel ko. Kat awan mo tay pagbayad ko. Narigrag kunsa. Anya? Hanggang sa nabalain, tay cancel ko lang di order ko, Rona. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nay, si kamagayam ti masabat ko abalayan kikaw. Papanam, kan anya tawit mo? Nay, natangmait. Anya day talakom. Saan? Itid ko kinabalayan Rohelia. Ay, imbag man ta ikam ni abalayan mo. Apay, kayat mumut aya. Ingka mangalay di punda no kayat mo. Ngimpilyam dagiti reject Jak pa'y binura sa amin. Ilakok to dagijay. Ay, sanen abalayan. Ada magkidimulak akakasta Rumbang lang agmula ka. Tapno adda pangalaam iti sidaam. No kada tayo amarigrigat lang. Masapul nga agmula tayo. Tawan igatang tayo. Sige, tani, aldawag. Urayin na ko ni abalayan Rohelia ije balayda. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, abalayan Rohelia. Nahi, abalayan. Nakaumay kamot. Sumra ka. Ay, agyaman na kabalayan. Isirekon to'y pasarabok anat datanggan protas. Kapuro sa amin lagi to'y abalayan. Ay nagbanog ka pailaang. Bayadak dagita, abalayan. Sana nabalayan. Taada importante agagarak. Iso nga imayak. Hanya dayta, abalayan kiko. Ay, umayak kumamanin umutang abalayan. Nayunak de sigod nga utang ko keng ka. Mano ayati utangam, abalayan.
Oray 3,000 adda abalayan. Ay ngam no awan, oray 2,500. Sige, mabiit lang nga ron abalayan. Ngam saan nga mo ni Rona nga adda utang ko ken ka abalayan. Di bula ko man sasawan ta sigurado nga tanak dayjay. Awan na, di ka madanagan na balayan. Ngam addayo for ko kan ka balayan. Tapno saan ka nga umanutang. Apay no makisosyo ka kanyak nga agnegosyo. Sosyo? Pangalaak nga iti kwarta nga isusok ken ka. Kitawa makukwarta na tao abalayan. Isu nga ron nga umut-utang ken ka. Kat paaddaam ti kwartam ba? Kasanungay? Di mo't addadagam. Awan. Talaga anang ibati akiti para kanyak. Jak impatawid amin kadagiti anak ko. Nang ibati akmo't iti basit para kanyak Dayjay ti pagbaknangam abalayan. Ilakom dayjay. Kat ti mapaglakwam, iso ti aramatem apag negosyo. Ay, anya ngay ang negosyo. Awan mo't amok dita. Awangan numalugay. Siyak ti makaam mo abalayan. Linyak ti kakasta. Iso ano kayat mo? Makisosyo ka kanyak kadagiti negosyo. Tapaadun tati kwartam. Sigurado ka, abalayan? Wen, kitaan na. Adalugan ko. Napintas ti biyag kon. Anya ngay nga taan negosyo. Pagsaritaan tanto day tanumalakom ti dagam. Dayjay pa'y ti umuna nga asikaswam. Tapno adda pagpuunam. Tulungan ka nga umasenso. Wano bumaknang abalayan. Ngamne, di mo ibagbaga kadagiti anak mo dayjay. Tama nga nuupayan da ka. Secret talaang abalayan. Sige, abalayan. Areglado. Ay na, bumak na nakaktumot tayo, nakasking ka. Lino, Barok. Adda na amwak. Ilaklakon sa magkano ni tatang yu jay dagana. Nakaamon nyo, nanang. Nagitay maritis Agbirbirok kano ngamin iti bayer. Anya, ne. Apay nga ilakla ko na. Jak amo Kasaritak tuman ni tatang. Apay tatang, pangusaran nyo iti kwarta. Apay nga ilakla ko yo ti dagayaw. Gumata ka kiti sa balay. Kaya't kung ngamin tayo asilag ija ilay. Anya, sayang day dyan ilako yo iti sa balay. Basta ilakok ta ka sa pulak ti kwarta. Di kay makibiyang dito. Tadagak day jay. Talaga nga imbatek para kanyak. Awan pakibiyangan nyo jay. Nadala ko makwartak. Siya akong timanggatang. Kasano nga da kwartam? Kit pamilya pobrema ngamin di nakaikamangam. Pipiyapay siguro ni Rona. Tada kwartada. Ibagayo kin ni Rona. Taison timanggatang no talaga apursigido kayo amang ilako. No kayat na Welcome to Jenna Almoy the Drama. No kayat yu, kagudwa pa'y lang ti ibayad ko tahulugan mi dya kagudwa tatang. Sige, mabalin siguro. Pangusaran nyo ay talaga iti kwarta. Panggatang kong arod mo lang iti lote. Ore pagtuunan la ti balay. Takayat ko dya asidag ti ilay. Malangaron, tagsarita kamin tupay nga gasawa, tatang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nay, papa na mabalayan, nagsapapay laeng. Mapanak man ijay balay ni abalayan Rohelia. Inak man ikan itinatang. Tapagaayat na ti kakastoy anatengkat. Paborito na. Aya. Pasensya. Ta eksakto la para kinaabalayan Rohelia na ito. Ay, sanak mo ta dumawat, ta dama mulak anateng, abalayan. Sige nga ron. Mapanakon. Di ka manaktak. Umdasin na ito, abalayan Rohelia. Kagudwa mo ila binayadan da. Wen, mabalinan day ta. Ngam sayang, may mayat kumano in full dati bayad na. Angam sana balin. Imbagam tadaam mo ka bayar. Ay, naladaw mo mat nga imbaga. Nga mabaling ko siguro nga isubli iti anak ko da ito. Saanon, bayamon,
Amangan no saan asigurado jay amam mo ka bayar. Ta saan asigurado no magustuhan na wano saan. Kahit anyat aramidin ta dito kwarta, abalayan. Pag negosyo ta nga rod, mangipatakderak ngamin iti gasolinaan ijay probinsya. Kat no kayat mo, makishare ka iti puunan tapno kumita ti kwarta. Sige, abalayan. Kaya't ko, may mayatan di kastaw. Ngam tinakatinggala ang tinagak. At least, kumikita. Wala, sige nga rod, taasikaswakon ti negosyo ta. Siyak ngay, yak sumuraw. Umay kanto no agoperaten abalayan. San pa'y lang nga ita? Taplanwan tapay no kasano arugyan day dya a negosyo. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Awan ni Tatang Rona. Awan mo't manan. Nasapa rin mo armanong. Kanayon sa amutan arumwar ni Tatang. Wen nga rod. Saan na matatao dito'y balay manipod inla ko na dagana. Wano, mapanagsapsapol iti gatangan na adaga. Wano, adanagatang nan. Tsaka mo kunana mo't ang nakabangkupay la kano di kwartana. Gastaya, ni, bantayam ni Tatang ha. Amangan mo't no agsugsugal manayin. Kat insugal nan di imbayad yukin kwa na. Ah, Amo mo't asigod aman nugal ni Tatang. saan mo't siguro manong? Ang, apay nga akilata nagtibayo akit inaytang imbagam. Agsugsugal samot nga agpaiso manan di amatan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Hello, abalayan. Ayan mau. Apay kanayon mo't tan anak kalaktoy balay mau. Tunggal umayak ditoy. Awang ka. Hello, abalayan. Allah, sorry. Adda emergency nga inlakad ko dito'y abroad. Ha? Adda ka dito abroad? Wen, abalayan. Adda ngamin asikaswak a negosyok dito'y. Anya? Kaano ka nga gawid ngay? Kasanon di negosyo ta dito'y probinsya. Asikaswan tanto no makaawid ha kanya. Sige tane, adda pa'y meeting may abalayan. Bye! Bay, abalayan. Sige nga rod lakay. Aganad kay ti papa na ma. Bye. Ay na. Nay. Apay nga agsangsangit ka, Rona. Imawag nila kay ko tatang. Natay ka nun ni katugangak. Ha? Ni abalayan Rohelia? Apay anatay? Di mo't adda ija abroad? Wen, tanagtor nga rod ija abroad. Ngamijay mutan tinakatayan na tanaatake ka no ijay. Anya? Hala? Kasanon nga ija kwartak kang kuana? Ah, kwartayo nga? Kasano na ito yun nga? Awanan di kwartak! Nagsangsangitak iti daydakan nito ngam saan natipan nakatay ti abalayan ko ti pagsangitak no di kat tipan nakapukaw ti kwartak. Jakon nabawi ti kwartak na natay kat nga rodan. Kat idinamuan dagiti anak ko ti amin inungong tandak ngam jaklat na nagtagtagari tabasol kumat. Nagadalak dayda pasamak kat nagsori akmat iti may sapay nga abalayan ko gapo iti kinagubsang ko idikan ko na. Alakastan, tigayam mo, Kiko. Ala gagayam, di tanti nagpatingkaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Salamat manan kada kayo amin, God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana! Lalisay, may bibili ng tinapay. Ay, sus. Sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir.
Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak kag karae, tagsubliak nga dagos di tabekere. Tabaka da gumatang. Naimbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di tabekere. Sino nga datag tuk-tuk-tuk iti gate? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde ulo? Oo ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na adeng. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Ay, naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna apadak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na siya imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Ferdy? Ay, sir. May bonus naman siguro sa December, ano sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Ferdy. Stayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Ferdy. Dalisay, ikaw nang bahala kay Ferdy, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sarot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw una nga Ilocano ka. Agin ka mo. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumwarta ita ta day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa naladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon naknarod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen.
Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan Naboboring kasi ako dito pag diop natin. Isama mo naman ako Jack nga rod kayat. Apay ayada gulit Ikagpasyal nga siksi ka Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kaslam ka nung ti kwartam hold up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok mo't lang nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timbang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay, ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo timadurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kuntimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-awaway ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan. Basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Grub-grub-watak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat Kat, kumusta ti trabaho mo, friend? Mayat-mayat, nasingpat mo tiyang mo. Sika ngay. Ada nga ron pa karuan di bus ko isi grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Agam, anusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, wano dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng no maminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ha? Ni, ada magkayam katuam dalisay. Asino day ta? Nobyo? Ay, saan? Saglit lang At mag-order ako ng kakainin ko din waiter! Mag-order nga ako. Nagloko na itataon. Si Murot Kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kid din. Kunana nga min itay nga sumurot ngam linibasak. Si Murot magaya majak na siputan. Alakit kadwaan tanatan kaasi mo. Umay ka Kid din. Umalis ta iti lamisaan. Iji nga to, mapantay iji second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umay kan. Darasam na lin. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko na itarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano mo man nga isarang-sarang kanyak da itarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka namang ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw. Tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam. Mayat nga kitaan. Deta kinakutong mo. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko nga yung malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito'y kunak. May sa. Sige, cute Feeling gwapo. San Marco. Pwede bang palitan nyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Perde. Ay, hindi ko alam Tinitingnan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, Huwag mo nga rin. Baka lumayas siya, Perde.
Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan ay. Tinapon kit din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon lang siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadam. Eh, hindi naman kita tinutulad. Ay, ingka agsukat, makapasuron ka mat. Wala na akong damit. Dinapan ko na. Maysa, ingka agsukat kunak na eh. Wala nga rod akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Oh, apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasuron da dya pada nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdi ti ibagbagam? Ay na, nagmayat lakit din ako kudukudutan. Nga niya launay ayat ti gurguraan kang kuhana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kan ti may sapay akasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti Iloco. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, punos mat di ore aw-awan. Hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Kaferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sungbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba eh? Makitam, Ilocano ti Loco Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang waya! Amang kao! Apay kaya di nakinuray! Amang! Apayutan! Sige, ilang! Agawin na kadagaw! Bye! Wala. Dalisay! Ay, anyat sangitam, Ferde. Ni amang kao! Natayan! Imbati na kamay! Anya? Ay, condolence, Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdi. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabaho dito, Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito, Manila. Nasingpot pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Ferde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, kwa, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin. Dalisay. Para babalik ako. Ferde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya no, inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya kiti panagawid ka. Palubusan na kamot ni Sir Kay. Tapno sigurado ang agsubliyak dito. Kwa, makaammo ka Ferde. Nay, adamat ka dwa masimang pag, Ferday. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Ferde? Dalisay. Iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbagman ta kinayat mo to'y anak ko. Ay, kwa. Sige inang. Tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakapagyan tayaw. Abtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no dayta ko na ni inang.
Apay mat ngayon baga manobyan ha. Ay naman. Di tanto mo latrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agaram ha. Mariklik nak magkay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Kit amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you. Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kon parigatan. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wain. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuhin taki. Di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pilay nakaklon. Day takasarti ibagbagamon. Ay na. Amok ka mabayin ka lamang ibagay ti I love you kanya. Amok nga ayatin na ko. Apay no di na kay ayatin. Sumurot ka nga rod kanya. Iti pa nagawid ka. Alaman. Ha? Iso nga kasarta ki dain. Talunan ta ti talon mi dito. Taawanan ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, dalisay. Taadaw, ti bagas kin natang dito. Ado pa'y ti tarakin ko amanok dito ah. Iso nga kasartan, way. Taagasawa ta ki dain. Manang Biyana! Nakaluto ka, Diana. Wala nang nakaidasarak pa yun ah. Manganta yun. Sige, tama bisina ka. Aday tati plato yun nanang. Ne, adda umay Anti Sulay. Minsan daya na. Umayak man. Ni manan insan marsyano nanang. Ala, inkapastro kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo antay. Insan. Nagadubo ni Diana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, san pa'y antay? Diana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Oh, ato iti plato minsan. Ay na. Kapabain insan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababain na kaon. Ay ket, mairanamot nga ron nga panangan. Nukasta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakiday. Ay na. Solve! Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y laasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangangamin ko man na. Hintugot ko iti kaldero. Nangana ko. Nabsugak. Nanganam, Sa dino pa'y kuma. Iti balay danti suling anya, napan ka man na nakipangan. Wen, tanim imas ti sida inday jay. O ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kasladyak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lamabain iti kastangar aramidam. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Najakab kabagyan ida. Iso agbainak. Ngam kapamilyak dagi jay. Iso nga wanti rumbang pagbaynak. Uray pay. Kin may sa, awisin dak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya anti Suleng. Ijay, tsindaan kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, anday. Makasidsidaak nga ron iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas anday. Sige, tayawid kun to'y pinalingkek kaanakan. Sige anday, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas nanang. Aduman timakan ko no kastoy laeng. Sige, mangan tangaruden anak ko. Agaukan iti inapaw tanakagauak metin iti sidaan ta. Wala nang. Anti Suleng, insan ba yan ha? Umayak man? Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul mo. Amangan no adaman buloden nan Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Anday, bumulod ak man itinil cutter yaw. Nangikabilam iti nil cutter, Diana.
Yan na day Jayan. Ay, day Jayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman nak. At idog naminin, nagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nilkater may. Kin, dituya ka ngag nilkater, anday. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, anday? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, anday. Pagbain ng kumamay, mga kakit din. Naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, anday. Anya lakit tin aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, anday. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawamon na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Dila makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito'y balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makanla dayta. Saan ang nasayaat ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kiti na dyan Marciano. Isukat ti makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagais. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnit baboy. Ay, ada pa Adapay mo. Mangan ka. Inka ni di kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Tani, mabisina kabagis. Yak pa nga minangan kahit. Ay, Wayne kabagis. Nakapinsyon ka. Weng, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igidan kung to abayaran jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan da. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan kabagis. Maasi ka kanya. Si kalang ti amok nga satgan. Si kalang amin tinaanos amang patpautang kanya. Hina, naghimot dagiti kakabsat ta. Sika ti kaanusan. Isu a paborito ka akabsat ka o kabagis. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagis. Adda pa'y kwartam, anak ko. Adda pa'y matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwartak. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo mat Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. San nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka matin, Diana. Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Saan ko nga imimutan? Ibagbagaklaan ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Dapapanak. Papanamanon, kat pananganon. Anyat linuto ma si Dainaya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrood ay. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti posporo, iti balay danti sulay. An-anwam ti puspuro kat addamot tay later. Posporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Anti sulay. Umaya man. Simre kaklatan nakalukat mo ti ridaw yaw. Umayak ko mabumulot iti posporo yaw, antay. Mangan tayo pa'y kaanakan. Ha? Anyat si Dayo aya, antay. Siniga nga baboy. Ay no, nagimasay. Umay man na naging bupulot na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana. Nakamatider ka malata di tananak ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dito yan. Huwan nanang. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Isu ama sa dutan nga agtrabaho, taadda namnamaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho.
Anya? Wan, Diana. Kadno ka na yun ti apa may. Uray saan ka nun nga agtrabaho. Taad damot pakipangpanganan na itinaimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito ka nun ni Auntie Suling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayo na apa nagdulse iji balayaw. Cake kas kada ice cream kano tikang kanan na ijay. Wan taopin mo't nin San Marciano ijabalay merse. Dayta nga rod ket. Paglastog na unay dayta. Iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana mabalinti kasta, merse. Kasano nga iti masakbayan ti buklan nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wan nga rod. Mala, di ka madanagan takasaritak tumanan ni Nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito'y balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko, siyaklaang mo ti kay kayat na. Tasyak ti kaanusan, kada kaming akakabsat. Wan taadda kayat da kayo. At daman kinawan, kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot, gapo iti panang panpanoy-noyo kadakwada. Basta pa kay dayawak, ti aramidan, dagiti kakabagya, asyak ti asit ganda. Tamang ipakita, anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka ba, guys? Ay katuan kabagais. Sika ti paborito ka kabsat, tadasingpet ka akais istorya ka ba, guys? Naidaklan ka akabsat, pagwadan ka, awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagais. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat, naasi ka, kinaparabor ka. Madingamin ti agim imot kabagais. Tano na imot ka, imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagay. Ay na, sa anak pa'y amatay, si Kamag. Ay wen, agbiag ka pa itinapaot. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagay. Anya dayta, awan tay ay glass ko, jak mabasa. Ay na, di mun basaan, basta pirma am nata. Tapagsayaatan mo't na day kabagay. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, sana, adda bulpin ko kabagay. Dito na eh. Nakasaganan, na itala agpirman kabagay. Anday, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maya, Marciano. Ay, kwa. 3,000 pesos ko ma, anday. Ta, gumatang ak iti yero. Ta, nadadaalan ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti ag-agasak iti bagek kaanakan. Dumawat kay to palakin insan Dayana, anday. Anya, Alan anday, kakaasi kamay. Sapay addaw may abagyaw. Mabasa kami iti balay. Ta abot-abot ti bubong may. sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akon iti agas yon, tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah manganta yon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang, husto pa'y laeng ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day kasinsin ko. Anti Sulang, adda kayaw. Kunakon kat, adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka ka di agim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang panangan nyo anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsoga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipatak mo na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipatak agpaisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan na naimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan?
Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay yung ti makaun-una asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manyak, aguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni Tiagas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga may dagiti kakabagyak itay nakaturog, ha? Awan, mate. Ay na, di yun naman dagi at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngabga pa tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isung amuyo ita, nanang. Nana Suleg! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang Inakitaan mo sino day jay. Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin ko na. Di namat imbaga nga utang gayam dayta. Ti imbaga na kat pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan Manang Biyana! Nanang, apay nga tang agpurpur mo ti buok kong. Nan, kita agman. Allah, walang agpasyo. Nagadumat ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi aya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Isumot lati wayak apa nagkuko. Tadamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbaga kada kayo. Ay na, adday takay manun. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wan ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kadakwada, Ilma. Ay na, nanang. Adday takay manun. Natangken kit di ti ulom Umapa kay manun. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayong agina. Dayta anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni Idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin Apay, di mo amaw nga doon dinada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga Ilma. Agpurpur ti buo, kinagapati anak, kinaganak. Ay na, da kayo matlatag aramid iti pag-aapaan, tatang, nanang. Aggugubat tayo no isaw. Natangken nga ti ulong. Isong aga-apa tayo, Ilma. Basol mo, no apay nga agaapa tayo ita, Ilma. Basol mo! Makapakatawa madadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan, anya nga iti sigmarunan na pasamak, ading. Natinag na, di pustiso na. Ay, agulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapan nagkakatawa yaw. Amuyo, Domingo ita. Nung kumanatawa kayaw. Man, ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarog ti agkatawa iti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayo. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Agulimag kayo kunak, Arlene. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrek kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silit ta. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Gusto ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga ngayam amunak ka dagiti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwangameng. sigurado ka? Nakasagana kan asumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmet na namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka iji balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kayan-ayat ko.
Ronald, isuda dagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho baraw. Balsamador, tata. Balsamador! Balsamador ka! Ay sos, bari-bari. No adda kayo asimurol iti dayto a tao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Arlene! Abay, nanang. Mangyatag ka man, darasum! Ha? Anyaman ti bagbagayon na. Ay na, tila isang sangpo mo dito balay ilma. Mangyatang tayo. Ta mga nusir kanti malas di balay tayo. Ronald Baraw, mabit lang ha. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaubakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagita nga ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamot fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin kwa na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisam. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siyak. Nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masaya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalaka may abot ti kasyay. Nalaka madisgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Apay nga si baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mabiit mo't amatay, takanayon dapar dyan. Uyawan yung di tao. Saan na pa naguyaw? Ibagbagami lati akpay show. Wain, iso asinamon na dyan lalakay. Tamabalo ka adagaw, no iso ti pakiasawam. Babasit, nagiti lapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti imbagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang da ito'y. Adamat basol tinobium di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinobyok? Apay tinobyom, Arlene. Kaya't nan ngagkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadananan kang tatangan. No siyak ti ka, agkasar kayon itilimod. Sigurado adilawan damanan. Amom matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabuti ngak, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene. Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyom. Apay nga itala nga ibagam. Mabuti ngak ngamin, nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agungot? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang. Si Pengti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng payla ang tanubyom, Arlene. Saan mi akayak dayjay aparakin ka, Arlene? Taapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Kitnusiping ka no ti tangan ti iba na. Ay saos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tila ibagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin nga ibagbagayo. Ay. Di ka suksukir. Pausto amin nga ibagbagami, Arlene. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong ti kasjay. Anya? Kakasikan to, itikabel kin kwa na. Iso asinam dayjay. Sana may karilay kin ka. Agbabawi kan to, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat. No agtuok ka may titisidog na. Sinam na jay, Arlene. Oy, Ima, umay nakakano-pasyaran ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ha? Ala nila yan, tili ibagbagana. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kano-pasyaran. Agpakpakuyog nga rood kanyak. Anya? Kuyog aktowen. Di mo bas-basta dun Nasiyang patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu di mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilba,
Ilma, umay ka man. Taday paramid ko kin kaanak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipeng. Ay, kastamat, Lia. Adabi ti paramid ka kin ni Ilma. Way, Sige, agawid akmatan, tatapipeng. nangagaw ti imbagaday jay Alia. Yak kaya ti kabsat na at parakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayan dito'y balay ti kabsat na. Tagis ang part, iti malas na jay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, ini nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kan tumasalak ni banda jay no adapagad. Tila ipagbagayo man nun. Ay, makamukan o di ka mabatay. Basta jak kaya tayo ti alalakay, para kita. Elma, Arlene, bumakit kayo na abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't dagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalin pay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't dagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan mi pailaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Eso makiasawa kayo. Wan, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min ngat at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na babbalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wan, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyag to, sino kada kayo, ti kayat na nga asawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babbalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Sino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak apinsyonado, ken negosyante abalo. Ay, si Carlene, si kantiyaram ko kini Antonio. Tauray lakayan, patyag natindog pa'y tibiyag na. Taragdakan tilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma, nalawa timuging ni Antonio. Nalaing tog tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma. Nabakitan ka langarudan. Kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Isuan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tatang. Sika, Ilma, tasika ti bakbakit. Sika, ti makiasawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Ano niya? Diyak kaya ti makiasawa ka ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma? No apay mo't nga minakas jay gananang kan tatang Inis istriktuan data iti kalabas. Sa itata na bakitan tan abalasang, pilitan data na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay. Apay, anyat sangsangitan niyo, tatang? Ni Antonio, natayan. Niya? Ay, salamat. Anyat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan, sana na matulog ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Dakkel mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay mo tadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.